Diamond painted nga maimahin o ubang obra maestra sa mga persons deprived of liberty kon PDL, Gibida sa Bureau of Jail Management and Penology. Atong tan-awon, pinagi na yung report. Kini ang dakong imahin sa Divine Mercy, ug sa katapusang panihapon, ug uban pang mga imahin. Yano sa unang tanaw apan mugilak usahay tungod sa gigamit ni ining materialis. Ang gagmayng beds nga mugilak busa, gitawag kinig diamond. Mugna kini sa mga binilanggo gikan sa Lain-Laing jail facility sa rehiyon. Gidisplay kini sulod sa Cebu City Hall sa mga BJMP 7 personnel. Ang Bureau of Jail Management and Penology kay nag-celebrate karon sa 8th Community Relations Service Month. So this is part of our celebration. So nag-display mi sa mga products sa ato ang mga PDL or persons deprived of liberty. So kani mga products sir gikan ni sa Lain-Laing nga jail facility sa Region 7. Gawa sa imahin ana usab ang mga plastic bonsai nga buwak nga maoy nakapadani sa mga tao. Ang sunflower design nga buwak lakip sa mga atraksyon sa BJMP display. Ang naasoy mga mugna konsepto sa mga binilanggo nga gisuportahan usab sa BJMP alang sa pag-andam kanila sa reintegration sa katilingban sa higayon nga makagawas na gikan sa jail facility. Sa amo ang jail facilities, we have welfare and development officers sa kada unit. So sila pud mo take charge pud ana sir sa sales sa ato ang product display. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.